Mga igsuon, usa ka malipayon ug makahuluganon nga pagsaulog sa bag-ong tuig. Aniya na usab kita nining usa ka hamubo nga pagpamalandong atol nining usa ka espesyal nga higayon di natong gisaulog ang usa ka nindot nga kasaulogan sa atong kinabuhi, ang bag-ong tuig. Pero siguro mo tana ko ninyo mga igsuon, unsa may gusto ninyo nga mabag-o nining ato ang pagsaulog karon? Ang uban, siguro, naglukso-lukso, nang sabwag businsilyo, nagpabuto, o nagandam og mga prutas nga malignin kaayo. Tungod kay mituo kita, nining gitawag nato og swerte, busa sugda nato kining maong tuig, ug usa ka buhat og pagtuo nga magdala kunuhay og swerte. O pero mga igsuon atong hinumduman, nga bisan pag ang uban moingon nga kinahanglan kuno ta nga magsaba-saba nining taknaa sa atong katilingban, maguyod og lata sa atong mga kadalanan, magpasirbato sa ato ang mga sakyanan, ug ang uban gani magpabuto og kusog kaayo kay aron kuno mulayas ang jatot og demonyo. Ang uban mingon nga kinahanglan kuno ta nga mag-andam og daghang mga prutas nga lingin aron ang ato kunong kinabuhi mapuno sa panalangin. Ang uban gani moingon nga kinahanglan kuno ta nga magsabwag og mga sinsilyo aron ang ato kunong pagpuyo un-on sa grasya sa Ginoo. Pero mga igsuon, tipikal lamang kana sa kamatuoran nga angay natong pamaladungan. Kay bisan pa og magpabuto tag kusog kaayo, di jud mohawa ang demonyo kung dili nato papuy-on ang Ginoo. Bisan pagpun-on ninyo ng inyong balay og mga prutas nga lingin, pero kung magpabilin mo sa pagkatapulan, wa joy moabot nga panalangin. Bisan pag moabot, mugsabwag sa inyong mga sinsilyo sa mga kadalanan, kung dili mo ka maong maluoy ug muhatag sa mga kabus og nagkinahanglan, dili jud mo panalanginan. Naymiingon ako ganiha, nga basin di ay Father og maswertihan. Oo, tinuod ano ay swerte. Ang swerte posible. Pero kung gusto ka og sigurado, buhata, uban ang panalangin sa Ginoo. Mga igsoon, binasi sa Chinese calendar, ang tuig 2023 is the year of the water rabbit. And according to the Chinese astrology, rabbit symbolizes patience and chance. Nining pagsulod nato sa bagong tuig, daghan kayong kahigayunan nga nagpaabot ka nato sa unahan. But chance remains as chance if we do not take it as an opportunity to grow. Sama sa mga magbalantay sa karniro, nga sadyang nakita nila ang Ginoo, swerte sila. Apan wala sila muhunong niya ng dapita, kundili mipauli sila og ilang gidawat ang hagit sa tinuod nga kabag-uhan. Nining atong pagsulod sa bagong tuig, makita pud unta nato ang Ginoo ug ang iyang bendisyon ug panalangin maghatag unta kanato og tinuod nga kahigayunan sa pagbag-o. Bag-ong panglantaw sa kinabuhi, bag-ong pamaagi sa paglambo, bag-ong kadasig sa pagtuo, ug bag-ong mga kahigayunan aron makabuot nato ang atong mga damgo. So mga igsuon, sa makausapa, malipayon ug makahuluganon nga pagsaulog sa bag-ong tuig.